Nasagmuyo ang Federation of Lapu-Lapu City Tricycle Operators and Drivers Association kun FELTODA sa gidangatan sa usa sa ilang mga miyembro nga si Ricardo Muñez. Kinsa na lang bigit sa road rage. Gipasabot sa pangu sa FELTODA nga si Sixto Tumulak Jr. nga dili makatarunganon ang pagpanukmag sa lalaking nagmaneho sa usa ka pribadong sakyanan ngadto sa 72 anyos nga tricycle driver. Human niya masayri ang hitabo, nakiglambigit siya sa presidente sa asosasyon sa ilang ruta aron magiyahan si Muñez sa mga angayan niyang buhaton. Apan, nakahibaw na lang siya nga nakig-settle na kini sa driver sa pribadong auto. Para niya na-resolve din siya, reglo din siya. Siguro na hustisya, natigaan siya hustisya sa gibuhat ni itong iyang nakabiktima niya. So, pero di maayo para sa tanan. Labi na mo ba ito ng pick up, di maayo. Ako, masagmuyo ko, inana lang dahil.